Pag-ampo, pasalamat sa tanang grasya. Halandong Amahan, Dios namong tanan, gipadangat ko kanimo kining panalangin pasalamat. Sa tanang grasya nga nadawat. Salamat sa kinabuhi ug sa mga kasinatian nga nagtabang kanako aron motubo ug mouswa. Isip usa ka nilalang nga imong binuhat. Imong anak. Isip usa ka tawo ning kalibutan. Salamat Ginoo sa tanang grasya nga nakatabang dili lamang kanako kundi lakip na ang akong banay ug mga higala. Salamat sa mga mahal sa kinabuhi nga paday naghatag og gugma ug kalipay. Salamat usab sa mga higala nga nakig-angay ug nakiglambigit hilaban na ning tabang kanamo sa panahong nagkalisod ako. Salamat usab sa panarbaho ug kapanag-ingnan nga nakatabang masudlan ang among panudlanan. Wala mo kami gibiyaan sa tanang higayon. Giluwas mo kami gikan sa kalisod, gikan sa mga disgrasya, mga kalamidad, gikan sa pagpasipa sa uban, pagpandaot, ug uban pang higayon nga nakahatag kanamo og kaguol ug kalisang. Wala mo kami gibiyaan. Salamat kay Ginoo. Salamat sa imong kahayag nga nagtultol kanamo kanimo. Salamat sa pagpasaylo bisan pa man sa pagpabilin namong makasasala ug sa mga higayon nga manginabuhi. Hinaot, ubanan mo kami kanunay sa matag takna ug higayon. Sa kalampusan ug kapildihan, ikaw ang among sandigan. Kanimo akong gibalik ang pagdayeg ug himaya. Mahal nga Dios, among Amahan. Amen.